Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 11 sa bulan sa Nobyembre, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 17, bersikulo 20 ngadto sa 25. May mga Pariseo nga nangutana kang Jesus kung kanus-a maghari ang Dios. Mitubag siya, ang paghari sa Dios dili butang nga inyong makita. Walay makaingon, ani ara o ato ara. Kay ang paghari sa Dios anaa sulod ninyo. Unya miingon siya sa mga tinunan. Muabot ang panahon nga mangandoy kamo pagtan-aw sa usas sa mga adlaw sa anak sa tao. Apan dili gayud kamo makakita niini. Adunay daghan nga moingon, tua didto o dia diri. Apan ayaw kamo pag-adto aron pagsusi niini. Ingon nga ang kilat mukilab tadlas sa kalangitan gikan sa usa ka bahin niini ngadto sa pikas nga bahin. Mausab unya ang pag-abot sa anak sa tao. Apan una sa tanan, kinahanglang mag-antos siya pag-ayo ug unya isalikway sa mga tao nga nagpuyo ni ining panahuna karon. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.